title of my piece is Dog, Dog, Dog. Kita sa una, nagkaila. Sa una, sa chatra ta, pero karon nagkahigala na. Kita nagkaila gikan sa produkto sa teknolohiya. Kanang chat-chat sa mga dating sites ba? Ning chat kog hi, ning reply kag hello. Ning chat kog kumusta, ning reply kag okay ra. Giusban pag ikaw. Kumusta sad ka? Adto nagasugod ang atong panagkaila. Sigitad katawa, murag buang sa plaza, magstorya bisag kadlawng dako na mangluod pa. Kung dili na replyan ba? Sa atong panag-chat, nakahukom kang magkita, ta shit, puta, dog, dog, dog. Dili kadto ingog sa langit nga kaawan dun, kundi ingog kadto sa dughan kong kabutonon sa kakuyaw o kabalaka. Ilahi baya ang chat na storya o kang personal na chika. Usahay, magagusto ta sa taong sa chat or text lang. Pero, inikita, ayaw lang sa. Mo gato ang mga hunghong sa akong utok. Mura ko gituok sa kanegatibo sa akong pagkinuktok. Pero sa storya mong okay ra, wala na'y problema. Dili ko mapilit amigog amiga. Ako nakalma kung nakadesisyong sige. Karong gabi iha. Pero alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, ug alas 9, pero wala pa ang piste. Gilamok na kog paabot sa puwente ug nakahukom na lamang nga mobalik sa agi. Pero ning sugat kanako ang taong nga nagbisi, mga dimples nga gilagmon sa baha sa UV, mga api nga kasing-sinaw sa dalan sa SRT ug kasing hamis pagyud ni Bimbi. Nangayo kag sorry kay traffic daw ang Mandawi. Ako pod nag-ino pero imo ra kong gikisan o gikilig pod ang askal. Sa atong panagturya, nakaana kag mag-movie marathon ta na. Asya man. Atong pangutana. Ang imong gitubag sa inyo halang. Dog, dog, dog. Dili kadto tingog sa langit nga kauwanon, kundi ingog kadto sa akong pagkabigaon kay kung mag-movie marathon. May mabuslot nga bongbong. Sa amuan, nananaw tag horror nga salida. Api ko, makuyawan ko sa mga eksena, pero nakuyawan ko sa mga kamutmong ning tugpa sa akong paa. O ning kamang pa, padulong sa akong saging nga saba. Ning init ang akong kaunuran, ning kuba, o kusog ang akong dughan. Ning bukal ang akong dugo, o sa makadiyot. Ako nabugo. Ning bawas ko sa imo mga lihok nga anay o kita nagpinaakay nga murag mga vampirang giatay o sa katugayan. Mga mga hangos o gago sa kalami ang kusog nga nasinati. Kita nagtagbaw atong gabiuna nangatawa naginitikay nga murag ikaw o gagura ang nagpuyo atong lugaran. Pero sa diha-diha, nahinom ko sa pangutana mong kita. Sa walay pagduha-duha, ako nigapos o gitando o nihalok sa tamat o giusban pa yun ang pang round 2 nga laban. O kita na hinanok sa atong katulog na puno sa katangis o katagbawang pagkaanindot. Kahayag, buntag na. Ako nakamata with matching smile pa ug may kapa-kapa o hikap sa akong tupad para matpon ka. Pero ako natingala ug nakaamgo. Ang pahiyom na ilistan man sa mga luhang kaagason. Ibalik na po ang kasakit na naghinay-hinay o dunggab sa kapait. Ako dati ay nagdamgo kung unsa kanindot atong unang panagkita. Damgo sa atong nindot nga kagahapon og di na mubalik. Bisag kapila, i-click ang replay button. Igo na lang kung digapos sa akong kaugalingon og pugsong dawaton. Ang imong kamatayon. Lagi, dawaton, pero ambot ang saon. Gikuha ko ang PC sa akong kama. Gihigot sa kisame nga perting hugawa. Gihulpot ang bangko. Dili lingkuran, kundi tamakan.
nakadesisyon ko, muapas ko. Buwat ako, padung na ko, pero dili kini ang ganahan mo, dili kini ang gusto mo. Naglibog ko, ang unsay mahitabo sa dagan sa storya ko kay ang niagaw. Mahuman ang Ginoo, ninaog ko o gigunting ang pisi nga bitin, naligog, nag-ilis nga murag gamayng batin, ako nilakaw og nisulod sa usa ka balay. Balay kung asa, daghang sugang naglatay og ang kahon. Ang kahon kung asa ka ni pahuway sa kanunay, naghinay-hinay kog duol kanimo, luha ni agas, ngabil ning kurog ug sa makadiyot. Ning lanog na pod ang tug, ingog kato sa langit nga kauwanon, nakiduyog, nakikilak, nagibati kong kasakit, gamat yun. Thank you. Niabot ang time nga nagkakita. Unsaon taman nga in love mo jud kaayo ko sa imuha. Sa sugod walay undang ang kalipay, pero kadtong nagkadugay, sige naman hinuon tag-away. Bisan gagmayng butang atong lalisan, tinuod jud ay nga manggawas na ang tinuod nga batasan. Pero kadumdum ko sa una nga niingon kag maldita baya ko. Di-reply ra sab ko, aw bagay ta, maldito man sab ko. Abi na ko gara-gara na to, maldita today ka. Kay bisan di lang ko mo-reply dayon, mangluod-luod na ka. Kung di lang ko ka-update, dry na kayo mo reply sa ako Mo text kog sorry late, reply love. Mo reply ra sa kag okay. Okay, na ora jud okay. Pero wa ko'y pakialam. Kay kung tinuod daw nga hugugmaan, imo siyang antusan. Bisa pag-unsa kaway ayo yang batasan. Niabot ang point nga dili na ko masabtan, sige na kang pangitag bikil bisan wa ko gibuhat nga dautan. Pero kadumdum na sab ko sa saying na imo daw siyang antusan, bisa pag-unsa kaway ayo ang iyang batasan. Nya karon wala na ka, wala na ang kita. Lisod-lisod hunahon nga wala na ta, nga sa laing tao imong kalipay na adto na. Wala nagdaho ngayon ani ang mahitabo, gihigugma ramantana ka pero nganong ikaw nilayo. Nawala rag galit, nagbilin og sakit sa akong kasing-kasing ni pilit. Abi na hog sayon limton, abi na hog sayon diliton ang 718 ka picture sa akong cellphone. Abi na hog sayon nga dili na ka hunahon. Nakadungdong pa ka kadung time nagipalaila na kanako nila mama o papa. O nakaingon sila nga kabagay ba ninyong duha? Number 1 fan pa ang mga parents na to sa atua. Kanang niabot nga sa point nga sila na magparimay na hapit na atong mansari. Kanang wala sila ipakibisan sa among balay, ikaw magpaklingi-klingi. Kay suporta lagi. Na karon na unsa naman ni. Every time mag-away ta iyong kag please ayaw ko biyai. Balag ikaw nakasala, ako lang gihapon ang magsorry. Nya kadtong time nga nag-ubanta, wala tay paki sa oras basta malingaw lang tang duha. Kadtong nang laang ta nga walay dalahay og kwarta kay para sa atoa kung naa ako ug naa lang ka hastang okay na. Abi na hug sayon dili man di ay, abi na hug ikaw na ang last, temporary ra di ay. Abi na hug ikaw akong inday nga manghatag og kalipay permi. Pero kani nagtula ron gihimo ra man di ay nimo option ra permi. Kay naa kay laing gusto nga lalaki, di jud ko kalimot. Kadtong gigunita nimo akong kamot, kadtong ipa-feel nimo sa ako nga di man di ay kumaot. Kadtong time nga giludan ti kag 50 pero in the end giingna na di ko nimo walang kwenta. Kadtong time nga niingon kag ay ko biyai ha, di na ko kaya kung wala ka. Pero nganong imong nakaya? Siguro kay nakakita kag mas better sa ako Pero sa tinuod lang gimingaw na ko nimo. Gimingaw na ko kadtong naarkas akong atubangan samtang nagkaon ko. Ambot jud nganong gimingaw pa man ko nimo nga dili naman gani nako halos makit-an ang imong anino. Sa muka no, abi na kong sayon, pero lisod kaayo labi na gihatag nimo ang tanan. Pero in the end naadto ra gihapon siya sa uban. Abi na kong ako ang mapilian, apil ra man di ay kus pilianan.
Nya karon balik na sad sa akong kinabuhi. Kinabuhi nga pagmata sa buntag wala nay madawat na good morning. Kaon na amping permi ha. Makaingon man sad tag kung pwede pa lang ma-extend ang tanan na may pag nagpaluod nila kung 100,000. Kaso pag text o pagtawag ra ang pwede extend. Pero kitang duwa hantod na lang jud sa DN. Maong karon ang pay time sa una. Tikatulog na lang sa ako Abi jud bitaw na kong sayon. Pero nagkadugay, nagkasakit naman hinuon. Ang pamukong, ana sila lisod daw buhaton. Lisod, kada adlaw maganin ako himuon. Pero naglibog ko, mas makonsensya ko kung mubayad sa pliti kaysa mosakay og libre. Ambot nga siguro napubyan ako nga permi mo bayad og sakto pero wala daytoy klaro. Murag og ikaw, gipasakay ko nimo paghuman ako og plitig sakto, gipanaog ra ko nimo sa dulho, giatay ka. Unsa tuon nimo na ako magsabuk? Ha? Dili ko adik ra ko nimo pero dili ko adik sa bato. Tungod nimo mamukong nako pirmi. Tungod nimo mamukong nako pirmi. Dili mo pliti og sakto bisan layo kayo ang biyahe pinisti siglang tagpamukong ani. Sige lang tagpamukong ani. Sobraan ka baga sa naong bisag tapad sa driver kiber. Pero ayaw ko husgahi ha. Ayaw ko husgahi tungod ra ani. Dili ko parehas sa mga adik nga pamatyon ng Duterte. Dili ko parehas nimo nga permi mo adtog dulho. Usara ko ka ordinaryo nga pasahero nga dili mo plitig sakto. Balik ko nimo. Balikan ako ang mga saad nimo, mga saad nga giatay way klaro. Naapay pinaingon nga pakaslan ko nimo pohon. Pero unsa imong gibuhat ning kalit ra kag layat way pananghid nga munaog pilay pag-ingon nga lugar lang. Aron dili pud ko makalitan pastilan. Unsa man akong gibuhat nga nung gingani man ko nimuhan. Nilingkod man kog sakto. Ako pa'y tigdunol sa pliti. Pero nganong imo man kong gingani. Gibiyaan ko nimo nga walay pliti. Maong mutuo jud ko nga dili permi happy ang ending sa mas usak sa lida. Pero nay times nga lami sa mas ako sa kapurno. Magsabot lang mo asa mga bangog kwarto. Mangita pag promo. Igsulod sa kwarto. Istorya gamay, hikap gamay. Taod-taod hinubuay. Kalami sa giatay. Tanang posisyon pa ang gitry, pero pagbantay, basin mo tuktog o kalit si tatay. Time na mo sir, giatay. Moong kung ikaw na uyab, ayaw ihatag tanan nimong kwarta para sa pliti. Timan ni, dili tanang pasakyon ka, ihatod ka sa imong padulngan. Nay uban, gipasakay ra ka kay aron charcharan. Panaugon na ka kung dili na sila ganahan, giatay may pampunggutan. Sa gugma dili kinahanglan permi mo pliti. Pagsuway og pamukong aron dili sad ka masakitan pisti. Thank you. Barkada. Matud nila. Niining kalibutan na. Love life ang pinakanindot nga butang. Pero para sa ako bahalag wala ko'y love life basta naalang akong mga barkada nga mga buang-buang. Sa barkada, pili na mawala ng amigo nato nga perti ka pala utang. Yang irason, tol, para masugkor to karon. Taggan mo kay may bayro nun. Mong katungak sa imong balon sa iyaha mapadulong. Sus, hindi lang git nimo palanggang animal, dugay ra nimo gikumot ang nawong. Lami kay ingnon nga balay na lang kapuyo tol, ako na lang kang ampunon. Sa barkada, dili pud na mawala ng amigo nato nga perti ka pala hubog. Buntag pa sayo, nanimaho ng red horse. Pag makapasar, shot,
Pag mabagsak, shot! Pag makitag-uyab, shot! Pag magbulag, shot! Kada adlaw, sigpanghagit og tagay. Nya perti biya kadugay mahubog sa inatay, manghagit pag binuntagay. Sa barkada, dili po na mawala ng amigo nato nga perti kayagayagaon. Wala pa gani buhaton, katawanan na kayog nawong. Samot nagmag-joke o perti ka korni. Mabuang mong kinatawa. Maong boring ang inyong adlaw kung dili inyo siya makita. Sa barkada, dili pud na mawala ng amigo nato nga perti kadugay makasabot sa joke. Loading kay piste. Ako man na lang magkatawa siya, maupay pagsugod niya ngisi. Napod tayo barkada, na perti ka bright. Na halos tanan butang sa universe iyahang na memorize. Ug palangga kay nato ng barkadahan na kay maurayin to na pag-asa nato para mahimutang successful sa life. Napod tayo barkada, na perti ka isog. Pag sa imuha ni manghilabot, manghagit dayo gubot. Pero kanang barkadaha, naanay prinsipyo. Kabalo na unsay meaning sa word nga respeto. Kay okay ra sa iyaha nga masakitan siya. Dili lang ang iyang mga amigo. Nabuti barkada nga perti ka mamasboy. Buutan, di mulaag, musunuray kay kibuloy. Pag nakakay problema, sindan kag mga pulong sa Ginoo. Nagpamatuod nga bisag unsa nato ka demonyo, ang tao pwede magbag-o. Nabutay barkada nga perti ka pakboy. Hangol kayog bilat. Nagsaligwapo bantog kada adlaw lahi ug uyab. Pero kanang barkadaha, dili na angay nga tularan. Kayang tinuod nga lalaki ang babae ginahigugma. Dili ginadula-dulaan. Naputay barkada, kaperti kaway buot. Bisag daghan kayong tao, di maulaw mangutot. Ug labaw sa tanan. Kanang barkada nato nga marupok. Nga sigig hisgot sa iyang mga sigulanon kagahapon lisod kay mag-move on. Sa akong pag-move on kung mahigugma ihatag tanan dili magbilin para sa kaugalingon. Unya magpatambag biya dayon. Nga ayaw na atong tawana, ayaw na atong bayhana. Daghan pa magtarong nga babae. Tanawa rin ito yung bagong gipuli, murag bugan sa wati. Nya mo agri. Pagkaugma mahibawan lang nimo. Nagbalik ang mga piniste. Sus, kalagot na lang yun. Lami ko latahon. Patambag-tambag pang buang. Nya di day tumanon. Pero bisag. Inana nga akong barkada. Sila ang akong bahandi nga di mapalit og kwarta. Palangga kay naon na sila. Bisag inana sila kagago. Ay karong panahon na. Lisod na kayo mangitag buutan nga demonyo. Maong higugma ang barkada ninyo. The title of my poem is Sayop nga Gugma. Unang adlaw palang ikaw akong nakita. Nagkislap-kislap na ang akong mga mata. Tanang kwalifikasyon sa lalaki, gisulot mo na. O dito ni Timaw, ang gugma sa unang paglantaw mo ay ning kisaw o ni patigbabaw. Sa wala dam ha, ikay na paila-ila. Pwede na akong lipaya, laliman ka akong naidga na istorya. O magsudong ko kanimo muradid kong maimpyerno. Kay ako makapanamin, what if kitang duha walay hapin? Sorry, pero lami manggod ka i-imagine. Katong hitabuan, nalipay ang ako Nalipay gid ako.
Kay ako nagatuo nga mao kadto ang unang ang sa love story ko. Sa wala dang ha, ikaw akong paila-ila sa akong pamilya. Labaw na ni Kuya Joshua. Yes! Wala ko'y problema kung magkadayon pa. Kay close man di ay mong duha. Usahay sa amo ka matulog. Tapos kitang duha magdulog. Imong braso akong iunlan ug imong lawas akong tandayan. Usahay ako mukamang kay lami kaayo ang kagwang. Pero hinay-hinay uwagan kay maimo man siya kadugayan. Mao to ang dagan sa akong adlaw nga tanan. Pero ako mahigulong kay tagabuntag, ikaw matagulilong. Tagulilong meaning mawagtang. Hain man ka, mao akong maipulong. Si kuya moingon, di na lang iung-ung kay baka sa rason nga pang-edukasyon ang imong gisulong. Mao ako sa paghuna-huna og bati, ako'y muhunong. Biyernes sa gabi, ikaw na'y isulti. Muragid ko gikuryente kay baka mo amin na ang piste. Tuod man, alas 8 sa takna kita nagkita. Ug sa atong panagtutok mao kini ang imong gipanglitok. Dugay ni nakong gitago katong wala pa ta nagkatagbo. Ayaw bayag kasako. Pero naa na ay nakatag-iyan ako. Pagkadungog, atong kulunga, akong kasing-kasing hastang pagagubaa. Perdi ko na kong hilaka, murag nagbahagod sa amua. Pero ning samot kini sa kinalasan ng istorya, nga ang himong hinigugma, maudi ay si kuya.